Radio Kampana Live Report. Malampusong na diffuse sa mga sakop sa Sultanaga di Maporo Municipal Police Station ug Provincial Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit ang usa ka improvised explosive device nga nakaplagan sa Barangay Bangko Sultanaga di Maporo, Lanao del Norte. Subay sa record sa kapulisan nga mitaho sa SND Municipal Police Station, ang usa ka barangay official kabahin sa gidudahang explosive device nga nadiskubrihan sa ilang barangay. Gilayon nga mirespondi ang kapulisan sa maong report ug didto na kumpirmar nga usa ka IED ang ilang nakit-an. Paspas nga gisecure sa kapulisan ang lugar samtang gihimo sa mga sakop sa Provincial Explosive and K9 Unit sa Lanao del Norte ang luwas nga pagbungkag sa maong explosive device pinaagi sa paggamit og usa ka water cannon disruptor. Kini aron masiguro nga walay mga residente sa komunidad ang mapagan sa pagbungkag niini. Subay sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan nga ang maong matang sa IED ang gigamit sa mga namatay nga suspect sa natigayong armed encounter ni adtong October 23, 2024 sa nasangpit nga barangay. Sa kasamtangan, wala nay kapasidad nga mubuto ang maong IED nga gikustodiya karon sa Provincial Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit alang sa dugang pang-analisis sa mga otoridad. Alang sa DXDD Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan, ako sa Double D 15 Kimberly Mahinay, Danag sa Dakbayan. Radio Kampana Live Report.